What's up guys? Kapon guys, ang durian nga Okay na nanay. gihiwa. What's up guys? Okay. Mga nag-iili sa durian na to gapon okay nga kurting dulo. Tigwa na. Ilaw kayo. Karon tinuod yun kay liki naman. Oh, niliki lagi guys. Inyo na Kapon. sila kinahanglan nga makita gyud ko nung liki. Oh, pero hinami Ako gyud pangita dito sa diray sa sir, wag gyud ay liki sir. Ko asa sa diray. Iuli na mo to kay hilaw ko no. So kini hinog lagi ni. Hinog lagi. Ilan man guys? Hello gyud ko no. Ah, mo na guys. Awa na. Hasta induta. Kapon gigamitan og kutsilyo. Karon tinidora. Bihaw. Ah, grabe guys. Oh, wow. Nay, unod! Tara. No, kayo. Oh, lamias durian. Ay. Okay. Wait, Til kaon, Fredo, ako gyud ay magtri. Kaon mo ba si Mamarites, kaon man ni ikaw to, kaon ka nito? Ha? Lami, oy. Lamay ka diyan. Buyaw, buyaw. Gamay lang. Gamay lang okay, kayo. Alam mo, high blood na ba na po niya? High blood. Gamay lang. Dami ka na ganun. Duran mo lang. Kani mo kaon gini kay taga Davao res big big. Magit. Nikuha ko lang dito. Pag ano ng plangana. Ano ba? Ano ng plangana ko nung. Pag-ausa si Bambina, di ba? Pagdigwa. Di ka na si Bambina. Saan si Bako? Thank you. So, kami lang ipakita nga katong among kuan, ulit na mo to gilisan og hinog lagi siya. So, thank you guys ha. Taga Davao, taga Junsan katong daghang kay mga kuan ya. Dorian. Salamat kayo. mo. Salamat kayo sa tinira nagilis, gipakita yung liki. Thank you kayo. Thank you kay ma'am. Ang liki sa durian. Yan. Iko, mauro ya mo bahuan dito ang liki sa durian, ang liki mauro ah. Katong ni-comment na sa atong di-post na ko ba? Nagabukit nun si... Tapos nga, basta taga... Shout out sa tanan. Magdama Taga- ka na Paso rin. Mindanao, yan. Sorry ka rin. Kay gulat, paso minano daghang mga durian ya. Sa kanang mga part of Mindanao, labi na gina DXBC. Ya magpadami sila DXBC ni Sir Leo. Sir Leo, duga-duga. Oh. Abi, duga ko. Mali yun ako. Daw. Sir Leo lang daw, mamani. Thank you kayo. Kanarong itanaw na turon, kanang mo comment magpadami sila durian to ano ba to? Alis. Ay, thank you kayo guys, magpadami yung durian mo. Durian eh. Salamat kayo ha. Thank you. Apa? Guys, tanawa sa vlog ni Kuya Ricky among gibulikat ang Ikat. gibulikat ni Kuya Jojo ang liki sa durian tanawa. Oh, wow. Okay! Ay, grabe ha, balagag mo na doy. Lami agunod oy. Taglami. Wow. Lamig unod ang laki. Tasa durian. Basta liki lami. Lami gina basta liki, no? Kani? Okay, kundi siya liki, ko'y gulat, hilaw siya. Lingot. Ay, ibuhani ni si Ate Bertes ni kaon. Pagkiluspad ko na ng durian na god. Wala eh, usok naman siya. Nahug man eh. Pero lami kay may sakong istimpla man. Piran di ka, piran di. Ikaw ko ni mahug pre. Di pa ka muluspad pre. Lami man god, oh. Salamat na yo. Manoy, ayilo kay Manoy tay. Alos ka mo nga. Oh, lus pa na katubangan pero Pero lami dyan, lami kayo. Lami. Oh, kilaway mo na yo. Di ko eh. Okay. Di ko na.